Mayong adlaw mga suryan, welcome to the tropical paradise of Northern Cebu, Santa Fe. Ako si Matt, dinhilan sa itong programa nga para gyud natong mga lagan nga ganahan og hilig kaayo mag suroy-suroy. Kung ang lungsod sa Madre de Dios mga fishing ground o ang lungsod sa Bantayan ang commercial hub, ang lungsod sa Santa Fe mao ang sentro sa turismo dinhi sa isla sa Bantayan. Pag-abot pa lang nako sa pantalan sa Santa Fe, nakita gayud nako dayon kung unsa ka puti ilahang shoreline. Layo pa lang, ganahan na kayo kumutunog sa puti nining mga bus ug maligo sa tinaw kayong dagat. Welcome to Santa Fe and enjoy the tropical paradise of Northern Cebu. Sa habagatang panagatan sa isla sa Bantayan, nakaaninaw kong puting baybayon sa Santa Fe. Kansang mga katawhan nakapahimulos sa katinaw sa tubig nga dinayo gayud sa mga turista gikan pa sa nagkalanlaing dapit. Apan una kumusuroy sa mga resorts o guban pang talan-awon, ilailahon sa nako una ang ilang simbahan. Kini mo ang Santo Niño Parish. Matag Enero sa ikatulong semana, gisaulog sa mga katawhan dinhi sa Santa Fe ang ilang kapistahan. At banggayod silang simbahan, adunay laing simbahan, kini mao ang simbahan sa Aglipay. Humanan akong bisita sa ilang simbahan. Uban ni nausap ko ninyo pagdiskubre kung unsa ang manindot nga talanawon dinhi sa ilang lungsod. Dili gyud ay kabalaka kumusuroy ka sa ilang lungsod. Kay kung resorts and room accommodation lang ang hisgutan, daghan kayo kapilian. O garon uban ko ninyo sa pagsaksi sa pipila lang sa mga gipasigarbong resorts dinhi sa Santa Fe. Una na akong gibisita ang St. Bernard Resort. Kinsa ba'y magtuo nga bisan dili kayo hilabihang kadako sa lugar? Ingon ani ka nindot og ka-unique nga resort ang akong nakita. Pagsulod pa lang nako, nakakita dayon ko sa ilang mini zoo. Ang mga rooms nila lahi sa klase. Unique, oh, di ba? St. Bernard Beach Resort is unique based on the concept. I call it myself and my husband as a hidden paradise because along the way to the entry of the St. Bernard, you can barely see if there is resort exists in the place. So once you go inside, you can see how wonderful is the paradise being hidden. I would like to invite all of you to come and visit our place, especially the whole Santa Fe and Bantayan Island. You will never regret. See you soon. Usa pa lang ka resort ang akong gibisita. Sinugdanan pa lang na sa akong resort hopping. Karon moadto na sab ko sa lain pang resort dinhi sa lungsod sa Santa Fe. Welcome to Beach Placid, where serenity starts. Bisan asa sigurong resort din hinining islaha, ang bus mag-anina gayud sa kaputi. Susama na lang aning Beach Placid. Ang dagat inviting kayo tungod sa katinaw ug ang bus nga murag kamay kapino. Sus, one of a kind. Ang ilang rooms, sulit sab kayo kay limpyo ug affordable. Aduna po sila open air restaurant. Mga suruyan, kung mobisita mo dinhi sa Santa Fe, pwede kayo mong stay dinhi sa Beach Placid. Our town has 10 barangays and we have 2 islets, Hilantagaan Island and Kinatarkan Island. And we have our 6 barangays here in mainland Bantayan Island. Our municipality of Santa Fe is very peaceful and we have many tourists. Our people also are very hospitable and sa tourism, amog yung gusto mi nga, mudaghan yun ang among mga tourist.
kanang amo i-develop pod ang amo mga roads. Ang amo pod nga na maintain namo ang natural kanang yung natural lang sa diri ba sa Santa Fe nga kay bitaw dili gid kay siya nga grabe na gyud ka kuan bisan naay turista pero amo gyapon gihuna-una pod ang among mga tao nga naagid pod sila tagaan pa namo sila og kanang importansya pod ang mga tao namo diri sa Santa Fe ug ang mga turista. Duha na ka resorts ang ako na bisita. Kuyog gihapon ko ninyo sa pagbisita sa uban. Kauban ang kasidlak sa adlaw, laing nindot kayo nga resort akong giduaw. Usa sa mga gipasigabong beach resorts dinhi sa Santa Fe, mo ang Santa Fe Beach Club. It's ideally a private heaven just for you. Sayon ra gyud kayo kining tultulon kay duol ra man kini sa pantalan. Aduna kini dako nga wanang ug maka-enjoy gyud ang pagstay dinhi kay cozy usab kayo ang ilang rooms. Dili usab angay kabalakan kung ganahan kag lugar where you can chill and at the same time enjoy sa mga lamiang mga pagkaon. Kana sa akong pagbalik. Sa akong pagpadayon og suroy-suroy dinhi sa Santa Fe, nihunong ako dinhi sa Coco Hotel and Restaurant. Gawasan nindot nila nga room accommodation, ang mga pagkaon sa ilang restaurant lamian kaayo. We serve Filipino food and international, especially pizza. We are very known for pizza. Ang naka-unique good kay kanang open air siya, nya nice ang ambience, nya kanang nice food. We have super yung room, we have deluxe, family and standard aircon and non-aircon. So for the superior, we have the price is 1,650 for the high season and 1,550 for low season. For deluxe, we have 1,550 for high season and 1,450 for low season. And the rest, family is the same for deluxe, same price. And standard with aircon is 1,000 and standard non-aircon is 800 for high season. I want to invite everybody to please come and visit us here in Bantayan Island. You're very much welcome here in Cuckoo Bar and Restaurant. Wala pa kita mahuman og resort hopping mga suruyan. Kay naa naman gayud ako ni ining gitawag na Tropical Paradise of the North, ang Santa Fe. Wala na ko si Piata pagbisita ang another one-of-a-kind resort dinhi. Huyuhuy Villas, where elegance is nature in itself. Saninit kayo, bugnaw kayang hangin, kay kusog. Kunya, tinaw kayang dagat, puti kayang bahas dinhi. Comforting kayo ang maong lugar. Baka relax kapag ayo o ang ilang architectural design sa mga rooms. Grabe, kanindot. Ana pagyoylain mga suryan. Kung gusto ka mo bisita sa Santa Fe o stay sa dili kayo daplin sa dagat, anhin na dinhi sa Seaview Apartel. Sa akong pagbalik, is this for export? This one, local, the paper beads o katong likopads.